Anding mga kabishi, mga onditaron na day ko prepare karon nga specialty ni sa akong papa ang hamonada. Pork hamonada ni sa amua sa Bisaya. Nya karon so na to mga mata. Pray sa talaan. Langit na mga abahan, salamat sa grasya nga imong gihatagan namo karon ug sa matag adlaw. Salamat kayo sa kaayong imong gipaambit kanamo. Kamong pamilya, naot nga padayon kami nga ginabuhi ug malipayon sa maabot mga adlaw sa katapusan gayon. Kiningdanan Ginoo ang mugi ampog pasalamatan sa imong bugtong anak si Jesus, imong personal maluwas. Amen. Mga na ta, sugdanan na to. Muna ni ang ato ang own recipe na to nga special recipe ni sa akong papa hamonada ni siya pork hamonada. Saan? Nga na ta oh. Mga siya oh. Nawala ta. May kamoto na pork hamonada ni siya. Mga pamunag ka. Amok. Tata kayo. Tata Nata. May kasi ka pa niya. Burger. Huwag na. Labo po. Labo pa. Sarap. Ang taon. Ang taon na. Nga, kagagarang i-prepare mga okasyon sa dugay mo nila bagon. Ito. Lahat ang mali magpaya ka oras. I-fry. Balik mo sa lang niya. Sa proseso ba? Ang taon. Dami kaso mga kabisi, mga kabanyan. Nalusok ka mo to. Kaya
Baboy. Kaduha di kulit. Gawas ang kamot to. Paano na din siya ang ang tuan? Sabaw. Wala dapat ako, ara din mo siya. 1 kilo ra ni siya ni half pa no? Lingaw na kayo ka. Hindi kayo ganahan ano sa unod ano pa? Ganahan kayo ko sa kanang ano ba? Tambok niya ba? Ano niya? Ang sarap. Pagtaon na sila ang hanay. Ang asaban to, ang Mau. start sa mga. Kumbate. Kumbate. Udah, udah. Ang sabaw. Ha? Ang sabaw. Busog mo kayo ko. Tuhan, ano? Sabaw. Nga, ang tama ko banding Naghabot ng banding gusto naman. Thanks for watching mga kabanding, mga mamshi, mga bishi. Thank you. Bye.